神已帮恩归，但良与对母哈，那母那里萨嘎辛嘎辛果，给萨里莫。Lam parilya ang gabay sa alam. Matagpaw, magsama tagadlaw gitinguha. Sa presensya mo, may kaayuhan. Lam parilya ang gabay sa alam. Kasiguruhan. Sa presensya mo, adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako magtinguha. Lamparilya ang gagaway sa alam. Dear Manungnes, mayong adlaw diya kanimo o una sa tanan, magpailauna ako kanimo sa tago na kong ngalan nga si Helen. Naaghat ako sa pagpalala kanimo o sulat Manungnes, tungod kay nakasani sinati ako o suliran nga taod-taod na nakong gidala-dala o tungod ni ini Manungnes, sugdan ko na sa pagsaysay ang kabahin sa sugilanon sa akong kinabuhi. Manungnes, usa ako kadalaga nga nagpanuigon o 20 years old ug nagtungha sa usa ka dakong unibersidad. Ug Manungnes, matud pa sa akong mga higala, ida akong gianggaan ug Helen the Tribal B. Tungod kay nagpasabot man kini nga ang unang B, nagkahulugan kini siya og beauty. Kay matud pa nila, Manungnes, maanyag kuno ako ug puti akong pamanit, taas, slim ang akong figura, ug daw kaanggid-anggid kuno nako ang hitsurang kini Chris Aquino. Ug ang ikaduhang nga bim, Manungnes, nagkahulugan kini ug brain. Tungod kay consistent honor student man ako sa among tulunghaan. Ug ang ikatulo nga B, Manungnes, nagkahulugan kuno kini siya og bank or bangko. Tungod kay ang akong mga ginikanan adunahan man og ilang mahatag ang halos gusto na kong pangayoon. Ug Manungnes, daghan sa akong mga higala, nakapangutanan ako nga nganong sa akong pangidad karon nga wala pa kuno sila makakita kanako nga naay boyfriend. Ug Manungnes, ang akong mga higala aduna sila'y gitupo-tupo kanako nga lalaki, apan wala nako kini hatagi og bili. Manungnes, ang akong mga ginikanan nahibulong usab ug nakaalinggat nga hangtod karon wala pa gihapon ako'y kuyog-kuyog nga lalaki o boyfriend. Mao nga tungod ani, Manungnes, ang akong mga ginikanan nangita og paagi nga ako makabaton og boyfriend, ug aduna sila'y gipaila-ila kanako nga usa ka lalaki nga ambungan ug adunahan usab. Apan sa gihapon, Manungnes, wala nako kini hatagi og bili. Manungnes,
kini akong suliran, nagsugod kini sa nagpanuigon pa ko og 17 years old. Tod kay nakabantay man ako nga mas malipay maninun ako nga makikuyog-kuyog og mga babae kaysa mga lalaki. Gani manong nis, kung naagani lalaki maninguha na ako, ako din kining ibastid o akong bastiron kay daw batiun ko og murag bidli sa akong paminaw kung makikuyog ko og lalaki. Og sa lain nga bahin manong nis, malipay ako makikuyog-kuyog sa mga babae kay mas mubati man ako og attraction og feeling sa mga babae kaysa mga lalaki. Og dinhi nagsugod ang akong dakong pangutana og pagduda manong nis kung basin usaba ka ako kalisbyan o tumboy. Apan sa nagkadugay na ang panahon manong nis, ako nang gidawat nga usa di ay ako katumboy o lisbyan manong nis. Sa pagkakaroon manong nis, aduna ako'y suod kaayo nga kuyog-kuyog nga babae nga manghud na ako ni siya og edad og siya gwapa nga babae og kining akong kuyog-kuyog nga babae karon ni manong nis, naghatag ako kaniya og pangsustento kaniya para sa iyang mga panginahanglan nun, labi na diha sa iyang pag-eskwela. Tungod kay kabus man ang iyang mga ginikanan. Og manong nis, kining akong kuyog-kuyog nga babae karon, wala gyud siya makaalinggat nga ako usa ka tumboy. Kay wala man gyud ako magpakita o magpaila sa matuod na kong pagkatao nga akong gitaguan hangtod karon. Manong nis, ang akong mga ginikanan o akong mga higala hangtod karon, wala gid sila'y namatikdan na ako nga ako usa ka tumboy. Kay ang akong pamarug pang babae mangyud nga gikan pa sa akong mga pagpamisti ug sa akong pagpanulti. Kay kung manlihok ako, mahinhin man ako manong nis, gani sa akong mga sinultihan, mahinhin gyapon ug murag dili ako makabuak og baso manong nis. Manong nis, sa pipila na katuig na kong pamalandong, nakahuna-huna ako nga sa hinahinay ipailan na nako ang akong tinuod nga pagkatao. Tungod kay nagtuo man ako nga usa ako kalalaki nga sa ilang giingon nga I am a man drops in a woman's body. Gani manong nis, gusto unta na akong awaton ang gihimo ni Aysa Sigira ug ni Cherry Pinpingko nga ulay ko kahadlok nga misugal bisan mabalitok ang ilang kasikat ug karier. Basta ang importante nga mapakita nila ang ilang matuod nga pagkatao. Ug manong nis, pangandoy gid nako kining usa ka punultihon nga nag-ingon, gusto ko happy ka. Sa laktun nga pagka-istorya, manong nis, gusto ko na nga magladlad og murampa sa usa ka matuod nga hilin. Apan manong nis, wala gid nako kini buhata pakaron tungod kay nasayod gid ko nga maguol ang akong mga ginikanan, akong mga igsuon, mga kaparyentihan ug mga higala. Manong nis, naa ko karon naglakaw sa dalan nga daw
walay kapainan. Wala ako masayod ug kining dalan nga akong giagian karon, dalan baka kini nga matuod o dalan baka sa kapildihan. Manungis, palihog, hatagi kuno ako ug igong pamalandong ning akong suliran nga giatubang karon. Manungis, daghan kayong salamat sa imong pagtagad. Helen. Buino, isuon kong Helen, daghan kayong salamat sa usab sa imong pagpadala o sulat. Agig pagsaysay sa kabahin sa sugilanon sa imong kinabuhi. Ug isuon kong Helen, ako maningkamot sa paghatag kanimo og gabay, sumala sa baruganan ug subay sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Igsoong Helen, akong naninaw nga nagatubang ka sa duha ka dalan, nga usa ka dalan, dalan sa kadaugan, ug usa ka dalan, dalan sa kapildihan. Ug igsoon kong Helen, ang tumong sa pagpadala ug sulat nimo niining maong programa karon, nagpaila kini nga wala nimo gisirado ang pultahan sa kamatuoran. Ug ako nalipay ni ana, igsoon kong Helen, matud mo nga miangkon ka nga usa ka lesbian, homosexual, apan imong gitago. Ug sa dugang pa nimo gisaysay nga naa kay gikuyog-kuyog nga babae, apan wala man ka maghisgot ug imo ba siyang gi hikap or duna ba kay sexual nga engagement or encounter sa maong babae. Igsoon kong Helen nga akong sugdan ang paghatag kanimo og gabay sa imong suliran, sumala sa baruganan sa simbahang Katoliko, gikan diha sa iyang katekismo o sa nasagap nato ng mga dokumento. Igsoon kong Helen, para masabtan nato ang kahimtang sa homoseksual. Adunay giingon nga homoseksual acts. Nagpasabot nga adunay panaglambigit sa sex akuntak o giisip kini nga essentially immoral or morally evil. O gitawag kini sa dokumento nga intrinsically immoral tungod kay kini nakalapas man sa gitawag nga natural law. O unsa man kining natural law? Igsoon nga Hili, no? Ako kining tubagon. Nga matod pa, kining natural law nag-agad kini sa atong pagpamalandong, no? Doon na siya'y rasyonal nga discernment nga mo'y mutugan ka na to sa pagpaila sa maayo, no? O dili maayo. Kini gitawag na to what is good or what is evil. O kini nagtumbok o iyang gi-denounce, no? O iyang gisalikway kining mga dili natural. Una nga sa panahon nga makalapas ta sa sugo sa Ginoo, kini naisakop na siya sa gitawag nga unnatural, no? Nakalapas kita sa natural law. O kini giisip nga usa ka immoral nga acts. Sama ng six same marriage, no? Igsoon kong Helen, nga sa imong pagkuyog-kuyog sa maong babae, doon na kay giingon nga attraction, no? Unya, doon na kay feelings. Ug matod pa diha sa pagtulunan nga usa ka tawo, usa ka lalaki, usa ka babae, makasinati na gani sa same sexual attraction or feelings, gitawag kini siya og homosexual tendencies.
Muna nga igsoon hilin ang simbahan natong Katoliko naghisgot sa procreation tungod kay unsa may may tabu kung dunay civil union sa usa ka lalaki ug lalaki, babae ug babae. Dili mo sanay ang kalibutan, no? Kay matud pa diya sa pagtulunan sa simbahan, diya sa pulong sa itong Ginoo nga nag-ingon, "Go to the world and multiply." Ug dugang piniini, isuon kong hilin, nga adunay gitawag nga homosexual tendencies o kining gitawag og objective disorder. O unsa man kini? Kini nga mga pamahayag nga gikan kani sa milabay nga Santo Papa Benedict nga nag-ingon nga although the particular homosexual or particular inclinations or homosexual inclination of a person dili siya sala, no? Kung inclined ta sa usa ka kiniya nga homosexual, nagpasabot nga wala pa ka sa attractions or feelings, no? Dili siya sala. Apan kung sa magkadugay na gani, no? Mupadulong na gani siya sa attractions or feelings, gitawag na siya og deep-seated nga homosexual tendencies. Isuon kong hilin. O sa maong estados, diha makabato na ang tao og sala. Sama sa imong gipamulong karon nga aduna kay naibgan nga babae, duna kay attractions or feelings, no? Muna gitawag nga homosexual nga tendencies or objective disorder. Nagpasabot nga ang atong pagkatao wala magkadimao. Tungod kay matod pa sa mga pagtuon sa mga scientifico, nga wala gitawag nga genetic disorder sa dihang ang usa ka tawo ipakatawo siya, no? Mugawa siya sa kalibutan. Wala giingon nga natawo siya nga bayot o lesbian. Muna nga ang simbahang Katoliko igsoon kong hilin mibarog sa pagtulunan nga procreation tungod kay nasayod man ta nga ang Ginoo naghimo siya og lalaki og babae. Og sumpay, igsuon kong hilin sa imong giingon nga kini mga homosexual orientation dili man kini siya sala, no? Kay orientation pa man good, no? Dili pa siya deep-seated. Wala pa siya mo paingon sama sa imong agisaysay karon nga na kay attractions. Dili pa kini siya sala. Apan kung kini magpalaom na kini makalapas na kita sa kasuguan sa atong Ginoo. Kini mo paingon sa giingon nga strong tendency, no? Nga maangkon sa usa ka tawo kung kini dili sa mubiya sa maong panlantaw. Mapaingon ni siya og it is a moral evil nga usa ka lalaki makigilambigit siya sa usa ka lalaki o ang usa ka babae, makigilambigit siya sa usa ka babae, bisan man lang sa iyang pagtanaw, no, sa iyang feelings, kini makalapas na ta sa kasuguan sa atong Ginoo. Example sa homosexual orientation, igsoon kong hilin, kanang lalaki bitaw nga, lalaki o babae, no, example ako, lalaki. Ganahan ko mo tanaw sa usa ka lalaki, kay gwapuhan ko niya. Pero, wala ko'y gibating attraction sa iya, no, or feelings. Gwapuhan kong tanaw niya, tungod kay gusto po ko mahimong gwapo. Huwag ang usa ka babae, ma-appreciate po siya sa kagwapa sa usa ka babae, kaya nangandoy po siya nga may mo siyang gwapa sama atong babae nga iyang gitanaw. Pero kay wala man siya sexual attraction or feelings, dili siya makasala. Nahong lamang kini siya o homosexual nga orientation, no?
dili siya gitawag nga deep-seated or kanang laom. Muna, igsuon kong hilin ang simbahang Katoliko diya sa iyang paghatag o pagtunuan sa Katekisim the Catholic Church nga nag-ingon nga homosexual acts, homosexual persons, such persons must be accepted unsexually or must be accepted with sensibility. Nang pasabot nga, ang simbahan wala mong kundinar sa mga gay, sa mga lesbian, apan matod pa sa atong Santo Papa Francis, nga gidawat gyapon sila sa katilingban o wala sila gireject sa katilingban. Every sign of unjust discrimination in their disregard should be avoided, no? Klaro kayo nga ang simbahan, wala mo discriminate sa mga lesbian sama nimo o sa mga gay o sa kaning uban nga mga bisexual, transgender, mga queer o heterosexual. So yung nga na igsuon kong hilin nga bisan tuod o naa ka sa estado sa usa ka tumboy, apan ang simbahan wala mag-discriminate sa mga tao nga sama kanimo. Kay matod pa ni Pope Francis, they are the children of God and have a right to a family. Nobody should be thrown out or be made miserable. Nagpasabot nga ang usa ka tumboy o lesbian, dili siya ang islikway sa iyang panimalay, kundi di kabahin gyapon siya sa pamilya kung asa siya nagsugod. O kabahin sa imong spiritual journey, igsoon kong hilin, sa ngalan sa kalihukan sa healing o counseling ministry sa simbahang Katoliko, ako nag-aaghat kanimo sa pagduol sa atong mga spiritual director tungod kay imo man nga gipamulong, klaro man kayo nga miangkon ka nga lesbian ikaw, no? Bisan tuod o wala nimo maisguti nga doon na kay sexual nga encounter or engagement, apan naagyapon ka na himutang sa usa ka kategori nga SSA, no? Sexually attracted person. O matod mo nga buot ka nga muladlad, nasayod ka sa imong para masayod ang imong pagkatao, apan wala ka mang hisgot nga musinati ka or mo desire for any sexual engagement. Ako nalipay ni ana tungod kay naagyapon sa imong kinaiya o hiyas ang pagpugong. O ang imong naisgutan nga mga suliran igsuon kong hilin, igo na kaayo na tumasabtan nga aduna kay tinguha for conversion. Aparan aron mahatagan ikaw o konkreto nga proseso igsuon kong hilin, ako nagatuboy kanimo sa pagpakita sa atong mga kaparian, no? Sa atong spiritual director tungod kay sila may tinugyanan sa simbahang Katoliko o sila adunay gasa nga gidihog sa atong Ginoo tungod kay sa ilang pagkapari sila giordinahan o sila nakasunod sa pagkapari sa atong Ginoo nga mao ang labawang pari. Kung ako manginaot ka nimo isuong hilin nga makabuton ka og kalinaw, kahayag og tubag sa Diyos padulong sa usa ka conversion nga mao ang dalan sa kadaugan. Ug dinhi na lang ako kutob mga kaigsunan, igsuon kong hilin ug kining inyong ubos nga alagad Brad Nestor Biha orong sa pagtawag kaninyo kanako nga Manong Nes. Ako temporaryo nga mag-sign off ning maong taknaan ning mga programa karon ug sa ngalan sa social communication or Catholic media dinhi sa Diocese Ligan,
ako napasalamat sa paghatag kanila kanako sa kapribiliyo, pagtugot, nga makatingog ning maong programa sa kahanginan o kining programa nga atong giuluhan karon, Lamparilya ang dagway sa kaalam. O ingon man sa atong mga suking tigpaminaw nga nakatubay ning maong programa, ako magpasalamat kaninyo nga kamo magkauban ka namo sa pagsubay o pagtubay ning programa para sa kahayag o kabahin sa lamdag sa atong kinabuhi. Praise be to God. Amen. Nahikatulog